Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 29 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Karon ang ika-21 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 8 o versikulo 14 ngadto sa 15, versikulo 21 ngadto sa 23. Ang mga Pariseo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus og namatikdan nila nga may mga tinun-an si Jesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudeo gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi o mukaon bisan unsa inigabot nila gikan sa merkado gawas kun makapanhugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga bronse ug mga higdaanan. Busa nang utana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw og kamot. Si Jesus mitubag kanila. Mga tigpakaron ingnon, wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga gihimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug bao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila. Pamati kamong tanan og sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing ang tao makahuna-huna ug dautan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason ug kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao nga maoy makahugaw kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.